So mga kaigsunan, taliwala sa pagkamakasala sa mga Israelhanon, ang Diyos nagmadagayaon ngadto kanila kay ang iyang presensya gipakita sa mga Israelhanon pinaagi sa simbolo sa sanktuaryo. Sa pagkatinuod, ang Diyos dili makapuyo literally sa sanktuaryo. Di siya muigoy. Kagamay ng sanktuaryo. Buhat 7:46, 7:50, dili siya muigo sa sanktuaryo. Paano mga kaigsunan? Ang Diyos nagpadayag sa iyang presensya ngadto sa mga katawan, dili literal, kung dili pinaagi sa sanktuaryo, simbolo nga ang tanang mga serbisyo na labaw na sa Shekhinah, nga mao ang usa ka panganod nga mulandong sa maong labing balaan nga dapit, kana igsoon nagpasabot nga ang Dios naa sa taliwala sa mga Israelhan. Busa mga Israelhan magdala og ilang mga halad aron pagtukod sa sanktuaryo. Basahan niyo igsoon. Ang pagtukod sa sanktuaryo dili gikan sa ikapulo, gikan sa halad. Mao nga kini gi-adapter sa atong iglesia nga ang pagtukod igsoon sa simbahan dili pinagi sa atong halad ikapulo, kung dili pinagi sa atong voluntaryo nga mga amot. Mga Israelano dala sa mga bililhon nga mga gasa, bulawan, silver, bronze, mga kahoy nga mga acacia, mga linen nga mga padapton, mga oil sa olibo, o mga pahumot. Ang Exodus 25, 10, o Kapitulo 21, ang Diyos naghatag og takdo nga instruksyon, detalye nga instruksyon, unsa kalapad, unsa kadako, unsay kulor o guban pa. Kay mga kaigsuonan, istrikto kayo ang pagkatukod, kay dunay modelo nga gisunod mga kaigsuonan. Gipakitaan si Moses sa usa ka modelo gikan sa langit, kay dunay sanktuaryo sa langit mga kaigsuonan. Gihatagan siya og modelo aron iyang sundon mga kaigsuonan. Ang mga gamit didto tanan mga altar igsoon, salad nga sinunog. Hugasan nga mura kana siya batya mga kaigsuonan. Lamisa alang sa 12 ka mga tinapay. Sandiler sa mga lamparhan nga 7 ka buok. Altar sa insenso. Lingkuranan sa kaluoy. Mga kulor sa kurtina, tanan-tanan mga kaigsuonan. Instruction sa Dios ngadto ni Moses. Busa mga kaigsuonan ilang gitukod, sumala sa pattern nga gipakita ngadto kaniya. Exodus 29:9, laktaw sa 40, o Exodus 26:30, may pattern nga gipakita sa Dios. Nga naman, kay kining maong sanktuaryo sa yuta, landong sa sanktuaryo sa langit, Hebrehanon 8:1-2, Hebrehanon 9:11. Ang yutanon nga sanktuaryo, tanang mga butang og serbisyo nagatudlo ngadto sa kalbaryo sa cross og nagatudlo sa umaabot nga ministeryo ng Hesus didto sa langit nun nga sanktuaryo. Busa ang pagministeryo igsoon ni Hesus nga umaabot sa sanktuaryo sa langit, mao ni makapahimo ng tanang mga simbolo, tanang serbisyo sa sanktuaryo sa yuta, wala na'y pulos. Nahunong na. Busa ang Diyos naghatag usabog instruksyon ngadto ka Moses nga preparahon ang serbisyo sanktuaryo. Mga saserdote, mga libinhon, labang saserdote, dunay specific nga pagabuhaton alang kanila. Mga saserdote, doon na sila yung mga design sa ilang mga bisti.
Ang labaw sa saserdote dunay lahi nga bisti mga kaigsunan. Ato nang hisgutan sa unahan. Busay son ang mga nagbuhat sa sanktuaryo. Napuno sila sa balaang espiritu. Ugon niya ang labaw sa saserdote mga kaigsunan. Dunay gipangsuot ng mga butang ato na nalaktaw mo adto lang ta sa unahan. Kini maunig son ang mga gamit sa saserdote. Ako nang explain dito sa unahan mga kaigsunan. Very specific. Unsay kolor sa mga burda na diha. Unsay kay matag ibutang diha dunay kahulugan mga kaigsunan. Muna bisti sa labaw nga saserdote. O ang balaang espiritu mga kaigsunan. Dili lamang nga dito sa mga saserdote apan bisan pa sa mga panday, bisan pa sa mga craftsmen, katong nagsalsal o mga bronze, bulawan o silver, Holy Spirit ang nagiya kanila mga kaigsunan. Ang pagbuhat sa mga lamisa igsoon nga takdog yun, Holy Spirit mo nagiya kanila. O gawas sa sanktuaryo, nga ilhanan nga ang presensya sa Dios na sa mga Israelanon, ang balaan nga igpapahulay mga kaigsunan. Gibuhat usab kini, gihatag usab. Sa ilang taliwala, ingon nga mo ilhanan nga ang Diyos mo'y naghimo kanilang balaan. So ang adlaw nga igpapahulay, presensya kada sa Diyos nga siya mo'y nagbalaan sa mga katawhan. Tanaw igsoon ang nasulat sa Ezekiel 20 versikulo 12. Bisan pa na akong gihatag ang akong mga ipapahulay, timaan taliwala kanako og kaninyo, aron kamo mahibalo nga kumo ang Ginoo nga nagbalaan kanila. Sugson ang adlog papahulay, handumanan nga siya mo'y nagbalaan kanato mga kaigsunan. So nga daw papahulay, marka ka na sa Diyos nga siya mo'y tigbalaan sa iyang mga katawhan. Pagka-importante sa adlog papahulay. Ang adlog papahulay, handumanan, nga ang Diyos mo'y naglalang kanato. Genesis 2:2-3. Nga siya mo'y nagluwas kanato. Deuteronomio 5:15. Marcos 2:27-8. O gonya, siya usab mo'y usa ka balaan nga nagbalaan kanato. Tungod kay siya balaan man o nagbalaan kanato, nan no usab ang atong pagkatao pinaagi siyang presensya. Pinaagis balang ni Espiritu og sa pulong sa Dios. Kita magatubo mga kaigsunan nga magapadanag sa iyang pagkamahigugmaon, pagkamaluluyon, og pagkadili dalo, og pagkamapinasayloon. Mao ni ang tuyo sa Dios nga gusto nga aduna kitay relasyon ngadto kaniya aron kita mo'y mo reflect mo danag sa kinaiya sa Dios nga siya mahigugmaon makita sa mga katawhan, maluluyon dili dalo, og siya mapinasayloon. Mao ni ang tuyo mga kaigsunan sa Dios. Sa diha nga natapos na ang maong pagsaka ni Moses dito sa bukid sa pagdawat ni adtong kasuguan mga kaigsunan. Bala mo giun sa pagtapos? Gitapos ang maong encounter ni Moses dito sa pinakatumoy nga dapit sa buntod sa Sinai. Giun sa man, pinaagi sa pagsulat sa tudlo sa Dios sa bato mga kaigsunan. Mo ni ang last na ilang interaction kadtong tudlo na sa Dios nga mo na'y mikulit sa napulo kasugo didto sa bato. Ug unya ang nasulat nga napulo ka mga sugo gibahin sa duha ka mga papan, duha ka mga tablets nga mga bato. Didto gisulat ang napulo ka mga sugo. Exodus 31:18, Exodus, Deuteronomy 9:9 pengon sa 11. Kining maong bato nga naa diha ang napulo ka sugo.
Buno mo kasi butang? Didto kini pahaluna sa lingkuranan sa kaluoy sa labing balaan nga dapit mga kaigsunan. Exodus 25:21 unsa may dagway sa lingkuranan sa kaluoy. Muna. Kada igsoon kanang mga lingin diha nga mga kahoy, bronze igsoon, kana bang sakwatana na magdayong ang mga Levites diha mga kahoy kung i-transport na ang maong sanktuaryo. Unya sa ibabaw na ay kirubin, mga kaigsunan, bulawan kini igsoon, pure gold kini. Dayon ang napulo ka sugo diha gibutang sa ilalom. Igsoon, mukuha tag punto diha. Kasuguan. Unsa may sala. Nagyo diha, ang sala mong paglapas sa kasuguan. Mao nang sala, ha? Og ang bayad sa paglapas sa kasuguan mo ang sa kamatayon. So kining kasuguan mo kondemnar kini sa makasala. O gibutang sa lingkuran sa kaluoy. Aron ang mga katawhan nga pinasaylo sa Dios dili na makondenar. Nganuman gitakluban man. Kay kanang ibabaw nga taklob gitawag kanang lingkuranan sa kaluoy. The whole thing mga kaigsoon ang gitawag kanang the Ark of Covenant. Ang arkas tugon. Para ako lang gitagod-tagod ang taklob lingkuranan sa kaluoy. Mga kaigsunan, ang kasuguan nagkondenar sa makasala kay ang bayad sa paglapas sa kasuguan mauman ang kamatayon apan gitakluban sa lingkuranan sa kaluoy. Naluwas kita dili sa kasuguan na panaluwas kita sa kaluoy sa atong Dios. Karon mudugang kita pagpamalandong. Ang tabernakulo moyo sa kadapit nga din didto ginabuhat kausa sa katuig ang gitawag adlaw sa pagtabon sa sala, Day of Atonement. Ang tanang pinasaylo nga sala nga nadeposito sa kortina nga nagbahin sa sanktuaryo sa balaan o labing balaan nga dapit. Musulod ang labaw sa sacerdote. Ogo niya, ang sala, simbolikali nga nadeposito, hinluan ka na, pinaagi sa halad, nga dugo skanding. Mo nang gitawag, Day of Atonement. Simbolikali na hinluan ang sanktuaryo gikan sa sala sa mga katawan. Ang sanktuaryo igsoon moyo sa kadapit. Diin ang tibok nga plano sa kaluwasan na adiha. Gipadayag sa sinsilyo nga mga pamaagi. Apan ang detalye mga kaigsunan. Masabtan sa mga kaanakan sa mga Israelhanon. Bisan pa nga to pa sila sa kabinghawan. Kay ang plano sa kaluwasan gipaagi og illustration diha sa sanktuaryo sa yuta. Ang pagkamatarong, ang pagkabalaan, o ang paghukom na gitudlo diha sa sanktuaryo mga kaigsunan. Ang matag mananap nga gihalad nagatudlo sa kamatayon ng Hesus. Nagatudlo may tungod sa kapasiluan sa sala. O unya nagatudlo sa pagpala, sa paghinlo sa sala sa sanktuaryo. O niining mga sakripisyo sa mga kaigsunan, na diha ang napulo kasugo gitakluban sa lingkuranan sa kaluoy. Kay ang napulo kasugo standartes pagkamatarong sa tao. Apan di na siya makakondenar kay naghari ang kaluoy sa atong Ginoo. Sa sinulat ni Ellen G. White nagingon, ang kasuguan sa Dios gipadanag didto sa sulod sa arka. Nga mao'y dako nga pagtulunan sa pagkamatarong ug paghukom. Ang balaod kasuguan. Nagasulti may tungod sa kamatayon batok sa maglalapas. Apan ibabaw sa kasuguan mong taklob sa lingkuranan sa kaluoy. Nga rin ang presensya sa Dios gipadayag o gikan ini
Naa diha ang simbolo sa paghinlo sa sala sa tao, atonement. Ang pagpasaylo ug ang paggarantiya sa pardon ngadto sa makasasala nga naghinulsol. Nagpadayon si Ellen G. White. Busa ang buhat ni Kristo sa iyang pagtubos kanato. Gisimbuluhan diha sa serbisyo sanktuaryo. Nga ang kaluyog ang kamaturan nagtagbo, ang pagkamatarong o ang kalinaw na naghalok mga kaigsunan. Salmo 85:10. Nagkutlo si Ellen G. White. Patriarchs and Prophets, page 349. Karon mo ato tag hagpat-hagpat sa atong leksyon. Ang Dios naglalang kanato. Kay gusto siya nga adunay fellowship sa iyang mga katawhan. Sama sa atong relasyon sa atong isig katao. Nagkinahanglan kita og panahon ngadto sa atong hinigugmas kinabuhi. Busa nagkinahanglan sa og panahon nga atong ihatag sa atong pagkigrelasyon ngadto sa atong Dios. Ang Dios ug ang tao nagkinahanglan aduna sila'y panahon nga sila mabugkos ug maestablisar ang panagkasuod sa relasyon sa tao ug sa Dios. Busa mga kaigsunan, ang Dios nagbuhat kay dili nato kaya. Siya mo nagbuhat alang kanato sa pagkamatarong ug sa pagkabalaan. Buhat ka na sa Dios dili ato. Aron nga kita makasabot sa dakong plano sa kaluwasan, iyang gisultian si Moses sa pagtukod ug sanktuaryo. Sumala sa blueprint nga iyang gipakita nga kini maoy nagreflect sa langit nun nga sanktuaryo. Ang mga serbisyo sa sanktuaryo ug tanang mga gamit diha sa sulod o dito sa gawas, basta sa sulod sa kurtina mga kaigsunan. Nagatudlo usab nga adunay sanktuaryo sa langit na sa dili madugay si Jesus magbuhat usab dito sa iyang ministry. Ang pagkasaserdote ni Jesus dito sa langit nun nga sanktuaryo nagpala sa tanang simbolo sa sanktuaryo sa yuta. Moritas practical application. Ang Diyos nagtagad ka nato. Nahigugma sa gugma nga di matupngan o ang iyong gugma nga dili matupngan. Sa wala pa gipadayag sa Kalbaryo sa cross, gipadayag na niya pinaagi sa bisti sa labawng saserdote. Ako malikod. Mga kaigsunan, ang pagtagad, pag-amuma o ang gugma nga dili matupngan sa Dios ngadto sa mga katawhan. Sa wala pa ang Kalbaryo sa cross, gipadayag na sa Dios. Ang di matupkan niya nga gugma diha sa bisti sa labawng saserdote. Busa karon atong tan-awon mga kaigsunan, ang bisti sa labawng saserdote. Mo ni ang bisti. Okay? Muarita sa dugan. Kanang sa abaga nga duha igsoon mga precious ton kana nga mga dagko. Sa wala og tuo, tag-unom ka tribo sa Israel gi-engrave ang pangalan sa tribo sa Israel. Unom ka tribo sa wala, unom ka tribo sa tuo. Unsa may kahulugan? Ang kahulugan mo nga gipas-an ni Jesus ang iyang lulan. Og ang iyang pagpas-an sa mga katawan balansig yun. Unom-unom. Nganong wala mahimog na puno niya duhang spikas. Nganong wala mahimo ang 8 spikas niya 4 spikas. Total 12 ra manggihapon. No. Kay ang Dios mo ang Dios sa panagkaangay. Og kita nga nagdumala sa iglesia, kita mao'y mga saserdote sa atong iglesia. Panagkaangay o justisya ang atong pagdumala sa iglesia. Wa tayo gipalabi. O gipatong sa atong abaga ang lulan
sa pagtagad sa iyang mga katawan. O diha sa dughan gitawag breastplate, na diha igsoon ang lumbay sa upat ka mga lumbay nga mga bililhon nga mga bato. O kada bato nga bililhon nagkalain ang pangalan o kolor, nagsimbolo sa batasan o kinaya sa tribo sa Israel. Tanawig son, upat ka linya, upat ka lumbay, unya, kada linya, tulo. So, 12 gihapon. Nagsimbolo kini sa 12 ka tribo. Nganong nga naano may 12 ka tribo sa abaga, nganong naano puy 12 ka tribo sa dughan. Kay gusto sa Dios dumalahon ang mga katawan pinaagi sa gugma. Dughan yun. Mga kaubanan ko sa buhat. Mga opisyali sa iglesia. Dado nato ang iglesia dili lamang sa atong abaga nga adunay kitay lulan. Apan dado nato sila sa atong dughan, sa atong kasing-kasing mga kaigsunan. Ugon niya mga kaigsunan, diha ilalom ni ining maong gibutangan sa 12 ka mga precious stones sa ilalom ana na ibulsa. So, kung mao ni igsoon ang breastplate, na diha ang 12 ka precious stone, diri sa likod na duha ka bulsa. Unsa may gisulod sa duha ka bulsa? Precious stone gihapon. Nga kanang medyo puti o gray, gitawag ka nag urim. O kanang itom, gitawag ka nag thummim. Wala masulat sa balang kasulatan og unsa ang function ini. Apan sumala sa mga libro sa mga Hudyo, nagaingon. Nga kining maong duha ka mga bato, diha mo konsulta ang labaw sa sacerdote kung naay pangutana nga national interest. Kanang dili personal. National interest. Tribal interest. Kung doon ay pangutana, gani, mo konsulta ang labawang sacerdote kung pananglit magduduha siya. Mangutana siya. Ang tubag na ini, sumala sa libro sa mga Hudyo, is yes or no. Ang yes, mo ang urim, kanang gray. O ang no, kanang itom. Sa diha nga mangutana ang labaw sa sacerdote kay yes or no man, mukidlap gani, mo spark gani light, ang urim kanang gray igsoon, nagpasabot yes. Uyon ang Diyos. Apan mga kaigsunan, muklaw di gani kining ito, murag na igabon mga kaigsunan, ang tubag sa Diyos mo, no. Hinsoon pagkanindot, unta kung naapan ng urim, thummim karon. Makakonsulta yung tagmaayo pa. For whatever reason, wala niya. Mga kaigsunan, ang bisti sa labawang sacerdote, nagapadayag sa dili matupngan nga gugma sa Dios kanato. Sa wala pa si Kristo nagbitay sa Kalbaryo sa cross. Kay mao kadto ang katumanan sa gugma nga di matupngan. Gipadayag na sa bisti sa labawang sacerdote. O gusto na ako igsoon balikon ginako igsoon. I-emphasize na ako. Mga kaubanan ko sa buhat, mga opisyali sa iglesia, kita karon mo'y nagdawat sa responsibilidad sa labawang sacerdote. Ang lulan sa pagtagad sa mga katawan sa Diyos. Ang burden sa pagdumala sa iglesia, gipatong sa atong duha ka abaga. Walay gipalabis pagdumala to sa iglesia, kay equally divided ang tribo sa Israel. Unom kapangalan gi-engrave diri sa dako nga precious stone sa tuong nga baga. Unom usab ka tribo gi-engrave diha sa dakong bato nga naa gipatong sa abaga sa sacerdote. Atong pas-anon ang lulan sa sulod sa iglesia. Ugon niya mga kaigsunan,
gibalik sa Dios pagpasanto. Nga diha sa dugan na diha ang 12 ka klase nga mga hamiling bato. Lain-lain og kolor, lain-lain beauty. Kaya ang batasan sa sunod sa iglesia nagkalain-lain usab. Apan atong dumalahon ang iglesia, mga kaubanan ko sa buhat o mga opisyalis sa iglesia, dumalahon na itong iglesia, pinaagi sa gugma, kay gipapilit sa atong dukan. O sa ilalom igsoon, ni ining maong gipapitlan sa 12 ka mga hamiling bato na sa luyo ni ana, na iduha ka bulsa, nga naang yuri magthon. Kay gusto sa Dios nga kita nga nagdumala sa iglesia, nagdumala sa buhat, ang atong tubag, yes or no. Unsa man ako buti pasabot. Abot ako pasabot mo. Ang oo sa Dios, oo na to sa mga katawan. Ang dili sa Dios, dili po na to sa mga katawan. Di na to pilion nga mga dagkong tao gani mo sa ato lang ng ambo brad. No? Kita igsuon nga nagdumala sa iglesia, mga pastors o mga opisyalis sa iglesia, ang atong tinubagan, what is right and what is wrong. Ang Diyos magapalain ka nato mga kaigsunan. Nga mga kahulugan atong nasabtan, magampo kita alas pagtapos. Salamat o Diyos sa pagpasabot nimo kanamo, sa plano sa kaluwasan nga imong gipadayag. Didto pa sa tabernakulo sanktuaryo, imo nang gipadayag ang plano sa kaluwasan sa sinsilyo nga paagi pinaagi sa simbolo. Ug unya sa kamatayon ni Hesus, natuman ang tanang simbolo sa pagkahalad niya nga sinunog. Apan ang iyang pagkalabawang saserdote, wala pa dito sa Kalbaryo sa krus. Ni saka pas Hesus dito sa langit. Kay misulod siya sanktuaryo sa langit. Kang iyang pagkasaserdote, iyang gibuhat sa sanktuaryo sa langit. O Diyos among gunitan, kining relasyon nga imong gi-establisar kanamo. Dili na mo kaya ang pag-sustain ini. Apan gutlo matag gutlo. Kanunay kami nag-surrender sa among kaugalingon aron malig-on ang relasyon namo diha kanimo ug ni ikaw mupuyo kanamo ug kami makatuman sa imong kasuguan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Hesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala si Pastor Wendell Mungaya Serrano nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag usa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.